Ding brown sugar at non-dairy creamer. Siksik ito sa vitamina, minerals, protein at fiber para sa malinis at marusog na digestive system. Vegan ito at gluten-free. Switch to a healthier alternative. Switch to EXL Coffee Mix 17-in-1. Excellent health, excellent life sa EXL. Lamang makabuhay! EXL Makabuhay Plus Milyonaryo. Kada usa ka pad sa EXL Makabuhay Plus, mamahimong usa ka raffle entry. Pagkuha lang og selfie o picture sa EXL Makabuhay Plus capsule ug iyang resibo. I-post na yun sa Facebook. Lakip na ang pangalan, address, cellphone number, pangalan sa gipalitan nga pharmacy. O kayo kalimot nga ibutang ang hashtag EXL Makabuhay Plus Milyonaryo. Adunay tulo ka winners sa ang weekly draw nga mudaog og tag 3,000 pesos. Ug tulo ka winners sa ang monthly draw nga mudaog og tag 5,000 pesos. Ang tanang entry automatikong mo-qualify sa ang grand draw karong November 28, 2023. Ug maghatag kanimo og tsansa nga mudaog og 1 million pesos. I-like ug i-follow lang ang page sa EXL Makabuhay Plus Milyonaryo. Ug dili lang kana, ang pharmacy nga gipalitan sa ang grand winner makadawat sabog cash prize. Isip pahalipay. Unsa pa inyong ginahulat? Apil na sa EXL Makabuhay Plus Milyonaryo. EXL Makabuhay Plus Milyonaryo promo period is from March 31 to October 1, 2023. The grand draw is on November 28, 2023. See posters and print ads for details per DOH FDA CFRR permit number 0432 series of 2023. Alang sa mga liver lovers, Liverade lang gihapon. Liverade Silimarin Capsule. Liverade inubanan sa diet ug exercise matag adlaw. Liverade Silimarin Capsule. Be a liver lover. Pag Liverade na, malagang palala ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin gamot sa anumang uri ng sakit. Alang sa mga liver lovers, Liverade lang gihapon. Liverade Silimarin Capsule. Liverade inubanan sa diet ug exercise matag adlaw. Liverade Silimarin Capsule. Be a liver lover. Pag Liverade na, malagang palala ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin gamot sa anumang uri ng sakit. Si Marcos Perez, 87 anyos, daghang gipamati sa iyang kalawasan. UTI, busaw kung pinagmay nga ihi-ihi, hematuria, ug labaw sa tanan, aduna siya benign prostate hypertrophy. Usa kay galang nga doktor misugyot nga siya mukaon og high desert dynamic tryo og soul palmito. Human sa tulo ka buwan na ang Korea ang hingpit nga kayuhan. Usa kini ka dokumentado nga testimonya gikan sa testimonial book ni Dr. Mario Ramirez, orthopedic surgeon, member Philippine Orthopedic Association o Philippine Arthroscopy Institute, Metro Manila. Mga milagrosong pagkaon, gikan sa kinaiyahan. High dessert. Nag-atiman ka nato, sud na sa kapin sa 20 katuig. Bisitahi ang atong Cebu branch. HDI Network, Kausing Feria Building, Jones Avenue, Cebu City. Matawag sa 253-1648. Mga milagrosong pagkaon, gikan sa kinaiyahan. Ubo? Plemex. Hubak? Plemex. Plema? Igawas na. Plemex Forte Lagundi Capsule and Syrup. Ginama gikan sa natural nga lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Negudo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemex. Hubak? Plemex. Plema? Igawas na. Plemex Forte Lagundi Capsule and Syrup. Ginama gikan sa natural nga lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Negudo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mula sa number 1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart Dishwashing Paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bacteria. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis bawat pahid.
Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kita na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Dunay waterproof formula. Bisan yaman ng tubig, mabalik ka sinamang sa loob. Star Wax, Wax. Kita na to the max, max, max. Star Wax floor wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. DYRB 540 Radyo Pilipino. Ang tingog sa kamatuoran, kaya bagay-balo sa kamatuoran, magahatag kanimo o kagawasan. Be it unto me according to your word. Nag-antos ka ba sa grabing sakit? Nabilanggo ka ba sa drugas o mga bisyo? Gusto ka bang maluwas ang iyong kalag sa nagdilaab na kalayo sa impyerno? Si Kristo Jesus, anda mo pahigawas kanimo. Uban sa imong hugot nga pagsalig. Kanunaya sa pagpaminaw, kining tulumanon. Jesus Christ, Salvation Healing Ministry. Kini ang tingog sa kamatuoran, kaya bagay-balo sa kamatuoran, magahatag kanimo o kagawasan. Be it unto me according to your word. Nag-antos ka ba sa grabing sakit? Nabilanggo ka ba sa drugas o mga bisyo? Gusto ka bang maluwas ang iyong kalag sa nagdilaab na kalayo sa impyerno? Si Kristo Jesus, anda mo pahigawas kanimo. Uban sa imong hugot nga pagsalig. Kanunaya sa pagpaminaw, kining tulumanon. Mayong buntag Luzon, Visayas ug Mindanao. Mayong buntag usab sa atong mga kaigsuonan higala, mga minahal namong katawan sa Dios. Mga suki namong tigpaminawan. Bisan asa kamo karong dapita, ang atong Ginoong Kristo magapanalangin kaninyo. Mga kaigsuonan, mga kaigalaan, ani anasab kita nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kay dinining maong kamatuoran atong makaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato mabayran og salapi. Kaluwasan nga magadala kanato ngadto sa gingharian sa langit. Mga kaigsuonan, mga kaigalaan, sa ngalan sa atong buhi gamhanan nga Dios nga maong atong Ginoong Kristo, kini ang inyong ubos nga alagad, Roger Canapi, uban sa akong kapikas Biti Canapi, malipayong makikauban usab kaninyo sulod sa usa ka tagna. Mga kaigsuonan, gikan sa atong naimutangan sa Upland, California, adlaw nga Sabado, alas 5 sa hapon, ug adlaw nga Domingo, alas 8 sa buntag, dinha sa Pilipinas. Kumusta ug maayong buntag kaninyong tanan. Mga kaigsuonan, sa dili pa kitang padayon ining atong tulumanon, magampo na kita. O rabas sa kaya.
Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Ama namo nga nasa langit, nagampo kami alang ni ining imong mga katawan sa nagkalenlain nga dapit sa tibuok kalibutan diin makaabot ang among mga tingog ug sa pagtuo nga may usa o duha ka namo mangayo bisan unsang butang nga sa imong ngalan imo kining ihatag kanamo. O kung may duha o tulo ka namo magakatigom sa imong ngalan Ginoo, aniya kauban kanamo sumala sa imong mga pulong sa Biblia sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 19 ug 20. Ug niini among gipangayo kanimo amahan ang dugang kaalam kay balo panabot may tungod sa imong mga pulong ug alang niadtong wala pa magpakadungog imo untang ablihan ng espirituhanong dulunggan ug nga makadungog sa maayong balita uban ang ilang espirituhanong panabot ug nga amo pang masabot pa og dugang kining dugay ng tinaguan nga kamatuoran ang kaluwasan nga imong gihatag ingon nga gasa sa tibuok kalibutan ug nga masayod pagayod kami sa kadako sa imong gahom nga niya kanamo nagtuo kanimo busa amahan magauban ka kanamo samtang magapadayon kami sa moong buluhaton dihugi kaming tanan ilabi na sa akong kapikas nga magadala sa imong mga pulong ug ang gahom sa imong espiritu magapamuhat sa among taliwala ug magpadayag sa imong gamhanang mga buhat amahan sa ngalan ni Jesus ang tanan dungog himaya pagdaig gahom kanimo lamang Dios Amahan anak ug Espiritu Santo. Amen. Ug amen ug amen. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Usbon ko maayong buntag adlaw nga Domingo among mga pag-ampo, mga pagmusta ug mga panghinaot nga naa kamo sa maayong kahimtang. Ug ang kalinaw sa Dios maanaa kaninyo. Ug alang sa atong mga kaigsunan sa Christian Paul Gospel Center, pinangunahan sa atong buhutang pastor, Reverend Dr. William Navarrete, ang Diyos magapauswag kaninyo ug sa tibuok ka pamilya sa DY Army. Uban sa tanan nga namati kanato karon. Mga kaigsunan, akong ihatag ang panahon kadto sa akong kapikas biti kanabi. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ilaygon ang Diyos walay katapusan. Salamat sa panahon, salamat sa grasya sa Diyos nga ginanian na usab kita nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Nanandam na ba ang tanan? Naandam na ba usab kita sa atong pagpamati nining atong pinasahi? Ingnon ta nga tulumanon diin. Magsaw na usab kita nining pagkaon nga dili madunuton nga makaayo sa atong lawas kalag espiritu. Amen. Maayong adlaw nga Domingo. Alang sa tanan nga naa sa nagkalain-laing dapit sa tibuok kalibutan. Hallelujah. Atong ingnon sa atong nahimutangan, maayong kapunon pa diri, igo pa man nag alas 5:08 minutos. Ato pa, adlaw nga Sabado kini, og diya sa atong nasudnong Pilipinhon, labi na sa atong ingnon Kabisayan, kay niya kita sa ato ang tulumanon nga bisdak, sa ato ang tulumanon nga ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Sa Luzon, Visayas ug Mindanao, hallelujah. Maayong kabuntago na karon adlaw nga Domingo ug sa tibuok Asia, asa man kamong dapita karon sa Asia nga gipahimutang sa Dios sa maayong kamot. Ana aba kamo sa Japan, sa Singapore, Taiwan, Cambodia, China, Korea, asa mong dapita, Malaysia. Hallelujah. Asa mong dapita nga diin ang Dios nagdala kaninyo din hang dapita ay ninyo kalimti. Ang inyong pag-abot diha, unaabot kamo diyan ang dapita dili tungod sa inyong kaugalingong gusto, kundi ang kabubuton sa Dios nga hatag kaninyo ni anang maong dapit aron inyong kapuy-an ug magpuyo kamo nga malinawon. Amen. Kung anaaman kamo sa ingnon ta nagkalain-lain na sitwasyon, ayaw mo kabalaka kay kana adunay katuyuan ang Dios. Amen. Ug sa tibuok Amerika moingon kita maayong kapunon ug gabi na sa uban nga dapit. Hallelujah. Sama sa ato ang ingnon ta gipuy-an nga dapit din kita gipahimutang sa maayong kamot.
gabi ina karon. Hallelujah. Og sa tibok Europa kaadlaw na sad hapit na sad karon magbuntag no, mabuntag og sa atong mga kaigsunan nga naa sa Middle East. Hallelujah. Managsama sila og oras hapit ra gamay ra kay gligas. So niini mo ingon ako maayong buntag, maayong kaudtohon, kahaponon, kagabhion. Hallelujah. Sa tanan mga tao nining yuta nga gimugna sa Dios sa upat ka suok sa kalibutan. Amen. So nini andam na ba usab ang atong mga basahon, mga kaigsunan din magsaw na sab kita nining pinasahi nga pagkaon alang sab sa mga OFW sa bisan pa nga dili ka OFW. Ang among mga pag-ampo sa kanunay nga kamong tanan anaa sa maayong kahimtang, himsog ang inyong mga panglawas ug himsog usad ang atong mga espiritu. Amen. Amen. Ay murag lain kay paminahon kung ang atong lawas himsog ang atong espiritu daot. So dili kita inon ta malinahon malipayon sa atong kinabuhi. Apan bisan man og daot ang atong lawas kung himsog ang atong makalag. Ato gayong makita nga ang Dios nagalihok sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Amen. Busa nini andam na ba ang inyong mga basahon, ang inyong mga bulpin, ang inyong mga papel aron atong kasulatan sa mga bersikulo nga atong ingnon tapagaisgutan. Kay nay usahay sa atong pagkat-on dili kita makaabli dayon sa atong mga Biblia. So pwede sa ninyong isulat usa aron di mo malimot samtang nangita pa mo sa inyong mga ingnon kasulatan nga inyong gikuptan. Ini mga kaigsunan, apan sa di pa kita moadto sa unahan, ayaw mo kalimot pag-share nining atong Facebook Live. Ato kining i-share para nga daghan pa kaayo ang makadungog sa maayong balita. Dili tungod sa akong tingog, kundi ang tingog sa Dios nga manaa sa inyong mga kasing-kasing. Ay kung ako inyong basihan, wag yung ko'y gahom. Aron sa inyong makinabuhi, di mo magpabilin ngayon ta bag-o. Kundi kung naa sa Dios ang kasing-kasing kung puno sa gahom sa Dios na ang inyong makinabuhi o atong kinabuhi, apil na ko diha nga di kita maglakaw nining kinabuhi nga inon pakyas. Amen. Busa nini mga kaigsunan, ayaw sad mo kalimot sa pagpadayon sa at pagpaminaw ning atong live uban sa ato san nga inon ta tulumanon, mao ra gihapon ang kamatuoran sa Biblia sa matag adlaw nga Lunes o Huwebes. Hallelujah. Uban sa atong Everyday Bible Study Group, doon natay matag adlaw nga pagkat-on sa kasulatan. Mahimong inyo kanang tan-awon sa inyong mga Facebook matag adlaw kana Lunes hangtod sa Domingo. So pwede na ninyo tan-awon sa Facebook. Manha mo diya sa live, sa section ninyo sa live sa inyong mga gadget. Ug salamat sa Dios nga diin giyatagan kita og panahon karon aron sa adlaw nga Domingo makapasupot kita nining atong live broadcast sa radio, no? So pasalamatan nato ang Dios nga giyatagan kita og luna nining maong istasyon sa DYRB 540 kHz. Naamoy radyo, mamina mo kung karat ang inyong mga radyo, mga kaigsunan, amo kamong giauhag sa pag-adto na lang sa inyong Facebook. Hallelujah. Pwede na ninyong makita sa inyong live, kay gi-live naman na sa inunta sa DYRB, Radio Pilipino Cebu. Hallelujah. So diri mo padayon na kita sa unahan kay kining maayong balita nga atong pagatun-an no gikinahanglan usab kini natong tagaan og pagtagad. Kung sumala sa ato ang mga libro nga nagaingon sa Roma Kapitulo 5, no, versikulo 8. Sa diyang kita mga makasasala pa, si Kristo namatay alang kanato. Amen? Amen. Musa nini, una kita moadto sa ingnon ta pinaka bahin sa atong mensahe, ato sang dadon sa pag-ampo. Ang pulong sa Dios nga atong pagasawan. Amen? Amen. Praise God. Amahan nga naa ka sa langit, salamat o Dios sa ngalan sa imong bugtong anak kamong Ginoong Hesus. Napasalamat kami sa panahon nga imong gihatag gibubo kanamo bisan sa among gilayon o Dios. Nasayod kami nga nay aka sa among taliwala.
Mahimo Dios di kami makakita kinsay na minaw, kinsay na naa sa screen apan na side kami o Dios nga ikaw nagpakakita kanila. Kay bisan ang numero sa among mga buhok na sayod kaniining tanan. Nag-ampo kami sa tanang dapit din anaas na himutang sa imong mga katawan, na himutangan sa imong mga katawan. Silyuhi kaming tanan sa imong hamili nga dugo. Nga walay bisan unsang buhat sa kaaway nga mulampos batok kanamo, dili kami masamok ni walay distraksyon Ginoo. Hallelujah nga makahatag kahasol kanamo kun dili hatagan mo kami Ginoo maayong panahon aron ang tanan nga amo Ginoong pagakatunan. Mahabaton kami Ginoo bag-ong kusog sa among espirituhanong kalutahan. Amen. Isilsil mo kini o Dios sa among mga alimpatakan o diya sa among mga kasing-kasing isulat mo kini. Diya sa papan sa among mga dughan nga di kini Ginoo makawat sa sa dautan hinunua amo kini Ginoo magamit sa among pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi. Nga ikaw o Dios ang maipadayag og dili kami. Amen. Tuguti o Dios nga ang imong mga pulong Ginoo nga may magahatag kanamo og bag-o Ginoo nga kusog sa among espirituhanong kalutahan og diin ikaw ang Dios nga among madungog sa among mga dughan nga makigsulti kanamo. Nalaygong ka Ginoo sa ngalan ni Jesucristo Amahan. Ini among gipangayo gipasalamatan sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen ug amen ug amen. Hallelujah. Thank you Lord Jesus. Salamat sa Dios musa ato tagaan og pagtagad ang atong libro no sa libro sa Roma kapitulo 5. Diin kun ato kanang gibasa sa libro sa Roma sa miagi na ng panahon apan bisan pag magbalik-balik kining pulong sa Dios nga atong pagahisgutan ikinahanglan nga ato gayud kining ingnon dili sayloan nganuman kaysa atong pagbalik-balik sa atong dalan sama kung maglakaw kita. Kung dili kita makatultol sa insakto nga dalan, di ba nga ato man ginang subayon adlaw-adlaw aron di kita mawala. No? Sumausab kita magsubay sa pulong sa Dios aron dili kita mawala. Hallelujah. Og di kita mahisukwahi sa kabubuton sa Dios. Kung ato may numduman, mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal natong, mga tigpaminawan, ang atong tanan nga mga kaparyentihan o ang tanan namong mga kabataan, tanan nga naa ka nato, bisan pa man kanimo, nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuuran sa Biblia. Nga ato subayon sa libro sa Roma, kapitulo 5, versikulo 6, nagaingon, kaysa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan. Tod pa niya dire. Sa panahon nga gipili sa Dios, malisod sa tao ang pagpakamatay alang sa usa ka taong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tao. Versikulo 8, apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato. Kaysa makasasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Amen. So direklaro kaayo nga nagaingon siya nga diha kuno sa gugma niya. Tungod sa iyang gugma nga bisan pa sa atong mga pagkulang, sa atong tanan nga mga sala, sa atong pagkadautan, no? Siya gayud ang miangkon sa tanan natong mga sala. Siyang miangkon sa atong pagkadautan, siyang miangkon sa tanan natong mga kapakyasan. Mao ang gipakita niya kung unsa gayud ang iyang gugma diri kanato. While we were still sinners, Christ died for us, for you and me. Kay nganuman kung wala ang iyang dugo, for without His blood, no, dili sa gid ta mamata, dili gid ta maluwas. Mao nag-ingon siya sa versikulo 6, by His blood we are now put right with God. To pa pinaagi kuno sa iyang dugo kay karon gihimo na kitang matarong. Pinaagi sa iyang dugo labi pa gayud nga luwason kita niya gikan sa kasuko sa Dios. Amen. Nasuko ang Dios sa atong mga sala. Wala sinasuko kanato ngaynon nga tao kundi ang atong mga sala. Mahimong tungod sa atong sala mamatay kita, no?
Mamatay kita og may banlod kita ngadtos kalaing walay pagkapalong apan tungod kay ang gugma sa Dios may nagatag kanato nining kagawasan nga atong naangkon karon sa diyang midawat kita ug miila kita sa atong Ginoo nga siyang atong Ginoo ug manluluwas. Amen. Mao nang ningon siya kaniadto matud pa niya. But God has shown us how much He loved us. It was while we were still sinners that Christ died for us. Apil na mi diha. Ato pa dili mi exempted diyan ang bahina. Sige po sa Biblia nga atong gibasa. Ug kay dili man kita niya buot nga mawala mao nang gibuhat sa Dios ang tanan aron diya sa atong ingnon ta kinabuhi siya ang ato ang ingnon ta paghatagan og pagtagad nining atong kinabuhi karon. Amen. Hallelujah. So atong masabot nga gikinahanglan gayud di ay nato nga dili nato tabunan ang kamot sa Dios sa atong matag adlaw nga kinabuhi. No? Iyang gipasabot diri sa iyang pinulungan tungod sa iyang mga pulong, tungod sa iyang gugma. So we must uncover God's hand in our everyday life. Nga tagaan nato siya og pagtagad sa atong kinabuhi adlaw gabiing tanan. Mao na sa atong mga ingnon ta mga nagkalain-lain nga mga kahimtang, no? Itudloan kita sa Biblia. Nga samtang sa makasasala pa kita namatay siya, nagpakamatay siya sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Aron dili lamang sa paghatag kanatong kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Kundi iya tang ikorek, iya kitang idisiplina, iya kitang tudluan, iya kitang giyahan nga luyo sa atong mga kapakyasan, sa atong pag-reject kaniya. Mayong kita wala nato siya i-reject. Kay kung wala pa nato siya i-reject, wala unta siya magpakamatay sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Amen. Mo nang klaro kaayo nga ato gid siyang gisalikway. Way usa ka nato nining kalibutana nga wa nagsalikway sa Dios. Gisalikway nato siya tungod sa atong mga sala, tungod sa atong mga binuhatan, tungod sa atong pagkadautan. Apan karon gusto sa Ginoo nga bag-ohon ni nato ang atong pananaw nga siya ang ato ang hatagan og pagtagad nining kinabuhia. To uncover God's hand in our everyday life. Gusto niya nga di nato tabunan ang iyang makamot sa atong makinabuhi adlaw-adlaw. Di nato siya ignore. Tungod kay siyang nagbuhat kanato, siyang nagmugna kanato. So we have to commit our lives to God every day. No? I-commit nato kada adlaw, not only once. Dili kay sa panahon nga ikaw nagdawat kang Kristo nga imong Ginoo manuluwas, insakto na to diha nakalangtaman period. Wa na kay buhaton, period na. Because you have already committed your life to Him once. But ang ato makita dinhi sa ato ang ingnon ta ato ang nabasa no nga. Ikinahanglan natong sabton how God loved us so much. And He gave His only begotten Son, and whosoever believeth in Him should not perish. Ato pa. Amen. Sa ato pa kung kanang giingon niya nga nigugmagay kanato ang Dios. Ug unya tungod sa iyang gugmag mo tuo lamang ngay kita kaniya. Maluwas kita. Banusay ka ng maong pagtuo ha. Kausara na mahitabo sa diyang modawat ug moila kita ug sa sunod adlaw nasukbuhay na sab kita sa Dios, batok sa Dios. See? So diri gitagaan kita og mga pulong sa Dios, unsaon nato nga di nato kabiran ang kamot sa di nato tabunan ang kamot sa Dios sa atong kinabuhi adlaw. No? Gusto niya nga ang atong kinabuhi ato gayong ihatag niya. Ato gayud kining ingnon ta dili tabunan kay kita usahay ang atong kinabuhi murabag kanang gipakasayon lang nato. Say nasayon ra kay paminawon nga naatay kinabuhi. Ug gani ang atong pag-alagad sa Dios ug atong mga pag-commit kaniya daw usahay
kanang ingnon tatig pakarin ingnon lamang, no? Mahimong ato siya karong giila og taud-taud nawala na sa atong panumduman. Mas ato pang gitagaan og pagtagad ang nagkalain-lain nga atong makita sa atong mga mata. Ang nagkalain-lain nga mga butang nga dili nato angayan tagaan kini og ingnon ta pagtagad. Kundi ang kaniya lamang nga siya lamang ang ato ang inon tagaan og panahon. Aron kining iyang kinabuhi nga gibutang diri kanato asog ato usab kini ikasalig ngadto kaniya. Tungod kay kung ato kining buhaton dili kay kita mapakyas. Amen. Nini atong mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal nato, mga tigpaminawan, kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Matod pa sa libro sa Isaiah 41 versikulo 13. Kung ato lamang kining i-recognize na ang kamot sa Dios sa matag adlaw sa atong kinabuhi ana nga dili nato tabunan. Usay maingon magud kita sa atong kaugalingon mas maayo pang ako. Kana bitong atong pagkaako-akohon, no? Man kanang tanan nga pagkaako-akohon gusto sa Ginoong mawagtang sa atong kinabuhi. O nga siya mo'y atong tagaan og panahon aron makita nato kung unsa gayud ang lihok sa Dios sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mahimong sa atong tagsa-tagsa ka nahimutangan naa kita sa inon ta anindot ang atong kahimtang. O mao kanang usay ang atong gipalabi ang atong mga kinabuhi nga temporaryo lamang. Diri atong makita sa Biblia sa atong libro, mabasa kita sa Isaiah. Hallelujah. Versikulo 11 ngadto sa 13. Ako lamang mao ang Ginoo matud pa I alone am the Lord. The only one who can save you. Siya ra kuno wala nay laing manluluwas gawas kaniya siya ra. Amen. Og matud pa niya sa libro sa atong gibasa Isaiah 43 versikulo 12 na kita. I predicted what would happen and then I came to your aid. No foreign God can ever done this. Wa kunoy mga laing Dios nga naghimo niini kanato. Siya nagpahayag matud pa niya. Nagluwas og nagsangyaw. Og diri nagaingon siya og and you are my witnesses matud pa niya diha. Dili laing Dios ang nagsangyaw, dili laing Dios ang nagsangyaw kundi gihimo pahinuon kita niya nga mga saksi. Amen. Praise God. Hini sa versikulo 3 sinagin siya, ako mao ang Dios ug ako Dios gayud sa tanang panahon at all times. Sa ato ba dili lang kay karon nga modawat kita o kagahapon tong sang adlaw tong niaging Domingo nga nidawat kita kang Kristo nga atong Ginoo manluluwas matud pa niya ug ako mao ang Dios ug ako Dios gayud sa tanang panahon. Walay makalikay matud pa niya. No one can skip from my power. No one can change what I do. See? Wa ko ni makalikay sa iyang gahom ug wala gayoy makapugong. O walay makausab sa bisan unsang niyang buhaton. Amen. Sa to pa klaro kayo ang Ginoo. Nga nining kinabuhi atungod sa iyang gibuhat alang kanato ngadto sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Itagaan kita niya. Ingnon tao gibubo niya kanato ang iyang gahom aron niining kinabuhia dili nato babagan ang iyang makamot sa atong matag adlaw nga kinabuhi. Amen. Since ang atong kinabuhi naa kita sa nagkalain-lain nga sitwasyon, ato kanang mapalandungan nga tingali wala kita magsubay sa kabubuton sa Dios. Amen. Mahimong mo ginhawa, mahimong naa ka sa kaharuhay sa imong kahimtang. Apan gisugyot gihapon kita nga dili nato babagan ang kamot sa Dios sa atong matag adlaw nga kinabuhi. Amen. Nganong dili man kana siya na pababagan sa Ginoo ang iyang ingnon dili niya gustong mababagan ang iyang makamot sa atong kinabuhi.
Tungod kay buot siya nga atong i-recognize kung kinsa gayud siya. Nga that He is the Lord of all times. Nga siya ang Ginoo, always will be kana siya. Di gina mayon nga karon ra o gagahapon ra. Always will be. Matod pa niya, I am God and always will be. Ato ba, why mausab anak niya. So diri mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal nato, mga tigpaminawan, atong tanang mga kaparyentihan, asa mamong dapita karong ipaimutang sa Ginoo sa kalibutan. Atong mga ingnunta, mga minahal sa kinabuhi. Kanimo nga bag-o pa lamang nahiagi o nakapaminaw nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ato gayong i-recognize ang Ginoo sa matag adlaw sa atong kinabuhi ngangyang kamot na agayud kanato. Amen. Naglihok sa atong taliwala, looking to God's daily. Kung nagtan-aw ta ang Ginoo nga matag adlaw na atasong kinabuhi, kinahanglan na atay pagsalig. No. Kay usay ang ato na lang gihandom sa matag adlaw sa atong kinabuhi nga ang atong ingnon ta wala kitay ingnon gihuna-huna nga angayan natong tagaan ug pagtagad nining kinabuhi. Amen. No? Mo nang gipadayag niya kanato nga dili kita magsigi og guna-huna sa mga butang nga nias kalibutan. Ato gayon tagaan og pagtagad kung unsa ang gugma sa Dios sa atong kinabuhi. Amen. Kung unsa ang iyang pag-anhi sa kalibutan aron lang siya magpaila sa iyang kaugalingon sa tanang tao nga niya sa yuta nga iyang gimugna. Mao nang diha sa atong pagkakita, gigugma kita niya nga walay pagduha-duha. Wala siya magduha-duha pag higugma kanato sa matag adlaw. Di kay kausaratan niya gigugma kani adtura hangtod pa sa katapusang panahon. Di gid na mawala ang yang gugma kanato. Amen. Mao nang gidasig kita sa Dios nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. While we were still sinners, Christ died for us. Amen. Ug ang mao niyang kamatayon naghatag kanatog paglaom. Paglaom kini nga dili kining kinabuhi lamang kay kining atong makita sa atong mga matawg ang atong mga gikalipayan nining kinabuhi, that's all temporary. Amen. Og di kini mulungtad hangtod sa hangtod. Ang mulungtad mao ang kaluwasan nga walay bayad. Mao nang gikinahanglan nato i-recognize unsay atong ilhon ngang kamot sa Dios naa sa atong kinabuhi adlaw-adlaw. Amen. Dili nato tagaan og pagtagad ang unsang naa sa atong palibot. Because they are all temporary. Di nato tagaan pagtagad ka ng mga temporaryo nga mga butang. God wants us to focus or to fix our eyes to Him. Kay siya maong walay katapusan nga gikinahanglan nato tagaan og pagtagad. So makita nato sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi unsa may imong nakita sa imong wala og sa tuo. Maunsa man ang imong kahimtang, wala mo ingon ang Ginoo, dato ka, pobre ka, kabus ka, adunahan ka. No? Malipayon ka, magulanon ka, subo ka, unsa ba na, nag-inusara ka. Ang Diyos nagpakabana ni anang tanan. Amen. Pero kitang tanan, kinahanglan, aduna kita'y pagpakabana sa matuod nga mga butang nga mulahutay hangtod sa kahangturan. Manay gusto sa Ginoo nga atong tagaan og pagtagad. Di nato tan-awon ang atong mga ingnontang atong gikalingawan niining kinabuhia. Usa ka adlaw ni ana mahanaw kita asa tapadulong kun ang atong gitutukan ang mga butang nga nias kalibutan. Nini atong tagaan og pagtabisag unsa imong kahimtang. Kinahanglan gayud nga atong i-recognize, atong ilhon ang kamot sa Dios naa sa atong pangadlaw-adlaw nga kinabuhi. Og kining maong pangadlaw-adlaw nga atong kinabuhi na naagayod ang iyang mga panalangin.
Panalangin kini nga dili nato kini ingnon tagaan og gamay nga pagtagad. Kay ang panalangin nga dako sa atong kinabuhi ang may numdum kita sa tinapay sa kinabuhi. Amen. Ang tinapay sa kinabuhi nga mao si Kristo. O gikinahanglan nato sa itong matag adlaw, we have to make our daily choices. Unsa may imong daily choice ni ining kinabuhi. And you have to seek the Lord. You have to seek Him with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. Ug ato gayong maabot ka ng unsa nato mga giunaunaan nga butang niining kinabuhi. Sa diyang naa kita'y pagsalig sa Dios. Kitang tanan usara sa Ginoo. Sa atong mga pamanit, mapula man kini, ito man kini, tabunon man kinig, maputi kini. Usara kita diya kaniya. So gikinanglan nato mo salig sa Dios. Amen. Kinahanglan mo tutok kita niya adlaw-adlaw. Kinahanglan masayra nato nga walay problema nga dili siya. Siyang atong nagalihok sa atong mga taliwala adlaw o gabiing tanan. Never sa atong kinabuhi nga naatay mahimo kung wala siya. Kaya iyan ang gipamulong. Mao na nga sa matag karon ugon niya. Nagingon siya diya sa atong gibasa sa libro sa 43 nga atong gibasa. I am God and always will be. No one can skip from my power. No one can change what I do. Siya kuno ang Dios, mao ang Dios ug ang Dios sa tanang panahon ug walay makalikay sa iyang gahom. Walay makabukong bisag unsa pay iyang buhaton. Amen. Remember nga siya ra ang bugtong dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. No one no'y laing dalan. No other way. Si Jesus Christ ra gyud ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaklaim sa iyang ngalan. Sa umabot nga panahon, sa pagkakaroon daghan kaayo magpaka-Jesus. Apan tungod sa iyang grasya, buot niyang mailhan nato siya pag-ayo. Buot siya ang atong kalag. Siya gayud atong ingnon tatagaan og pagtagad. No? Matod pa niya diya sa libro sa Salmo kapitulo 63. Aton kita dito sa atong libro. Dito magtinapulan sa pag-abli sa atong mga Biblia kung naatay panahon nga di ta dili inapas ang atong paghatag og mga bersikulo. Hinahanglan atong tan-awon ang atong mga Biblia ug basahon ta kana permi. Sa 63 sa atong libro sa Salmo bersikulo 8. Hallelujah. Praise the Lord. Bersikulo 8. Matod pa niya, the Lord said, "They are my people. They will not deceive me." And so He saved them. Ato pa, miingon ang Ginoo kuno, tinuod gayud nga katawhan ko sila. Mga anak nga dili maluibon, busa giluwas niya sila. Amen. Praise God. Kung siya nagluwas sa iyang mga katawhan nga mao mga Israelita, luwason usab kita niya. Luwas na kita sa diyang nagdawat kita kaniya. But constantly ato ka nang gamiton nga pulong ang iyang pagmatarong ka nato adlaw-adlaw. Nga di ka na masagulan og hilo. Di ka na masagulan sa atong mga binuhatan nga dili niya kahimutan. Gusto niya kung unsay iyang gisugdan sa atong kinabuhi, iya ka nang tapuson hantod sa pagbalik ni Kristo. Amen. Subuot niyang ipadayag diri kanato nga siya mao ang Dios sa tibuok kinabuhi sa tao. Bisag kinsa ka pang tao nining kalibutan na,
Buot niyang ipadayag kanimo nga siya mao ang Dios tibuok nimong kinabuhi. Ugay makahilabot ni ana diya kanimo. Nga bisan paghantod sa imong pagkatigulang, siyang mopas-an kanimo. Bisag hangtod ubanon na kamo. Ikaw ug ako nga ubanon na gipas-an ka sa Ginoo. Kay ngano siya mo'y nagbuhat nimo ug siyang mopas-an. Siyang modala ug siyang moluwas. Amen. Mao kanay ginasulti dia sa libro sa Isaiah kapitulo 46 bersikulo 4. Sa ato pa siya mao ang Dios hangtod sa walay katapusan. Bisan pang magkaugod-ugod na ta, walay makausab ni ana sa iyang saad. Og diha niini ato kini magamit sa atong pangadlaw-adlaw nga kinabuhi. Pinaagi sa gahom siyang espiritu nga niya kanato, gitultulan kita niya sa insakto nga dalan. Aron niining kinabuhi siya may mutunhay og dili kita. Amen. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Kay kung moingon dia sa libro sa Salmo kapitulo 25. Unsa giingon sa atong libro sa Salmo kapitulo 25. Nagingon si David diha. Tudloy ako, Ginoo, matod pa niya. Teach me your ways, O Lord. Make them known to me. Sa ato pa, matod niya, tudloy ako, O Ginoo. Sa dalan mo sa dalan mo og itudlo kini kanako. Is that what your prayer is? Mao ba kini ang atong ampo adlaw-adlaw? Ubot sa Dios nga paminaw kini niya sa matag usa kanato. Wherein namatay siya tungod sa atong mga sala. Ug niini sa iyang gugma diri kanato, buot niyang ipaila nga siya ra pud ang makatultol kanato sa insakto nga dalan. Amen. Mo na ningon si David, teach me your ways, O Lord. Make them known to me. Teach me to live according to your truth. For you are my God who saves me. I always trust in you. Ug niining ampo ni David, gihatag ba kini sa Dios kaniya? Mausab kini ang atong pag-ampo. Nga gikahinaman sa Dios nga madungog sa matag usa kanato. Nga patudlo kita sa pagkinabuhi uyon sa iyang kamatuoran. Kay siya man ang Dios nga atong manluluwas. Usa magasali gayud kita kaniya kanunay. Dili kay sa usara ka adlaw nga kita ni dawat kaniya ikaugma mutipas kita sa wala og sa tuo. Tungod kay naa na kita ikapanghambog nga si Kristo. Ato nang gipasulod ug ato nang giila nga siyang atong Ginoo. Ug ato na siyang giila nga siyang ato ang Ginoo manluluwas nga siya ang nabanhaw gikan sa mga patay. Ug mao kana tungod ni ana may mo na sad tamutipas sa wala og sa tuo. Apan diri ato makita kung unsa ang ingnon ta pag-ampo ni David ngadto sa Dios. Mahimong nasukway siya sa makapila apan tungod sa iyang gugma sa Dios. Gipangandoy gayud niya nga sa adlaw-adlaw hinluan ang iyang kasing-kasing sa Ginoo. Amen. O makani ang gusto sa Dios sa atong kinabuhi. Ma-recognize lang nato ang kamot sa Dios sa atong matag-adlaw nga kinabuhi. Kung siyang atong ginatutukan sa matag-adlaw, nagasalig kita kaniya sa matag-karon nugunya nga siya nagatrabaho luyo sa atong mga kasinatian. O nga atong maabot ang nagkalain-lain natong mga gitinguha, o nga atong mga bisyon, unsa ba nang atong mga naa sa atong hunaw nagkasing-kasing. Sa diyang nangita kita kaniya sa matagkaron nugunya nga di natoy kalimtan sa pagserbisyo kaniya adlaw o gabiing tanan. Sa diyang siyang ato ang gipili labaw sa tanan sa atong kinabuhi sa matag adlaw. Di kay karon ra, dili kay gahapon ra, o kaniadto bang miaging simana. O sa diyang may numdum kita sa pagkaon sa kinabuhi nga mao si Kristo. Siya ang tinapay sa kinabuhi mi kanaog sa langit.
mianis kalibutan, ang pagpasaylo sa atong mga kasalanan, ang paghalad sa iyang kinabuhi alang kanimo ug kanako, kanatong tanan sa tibuok kalibutan. Ay kung wala siya, wa tay mahimo nining kinabuhia. Kung sa ipaila gayud sa Dios ang iyang kaugalingon, samtang kung kita nangita gayud kaniya. Kung nang iyang makanunayon nga gugma o kaluoy mo imong gipangandoy sa imong kinabuhi, kuhaa. Ayaw tabuni ang kamot sa Dios sa imong kinabuhi, pinaagi sa pagbuhat sa imong kaugalingong kabubuton. Pagbuhat umabutang nga malaway o sadyang nahikalimot ka kaniya tungod sa nagkalain-lain nimo nga mga prinsipyo o nagkalain-lain nimong mga inunta posisyon sa imong kinabuhi. Di nimo tabunan ang iyang makamot sa imong dalan. Aron nga siya may matuman sa imong kinabuhi sama ni David. Kung si Kristo mo'y panag-ingnan nga matuod sa diyang gikuha niya, ang iyang kaugalingon sa dalan sa amahan, aron ikahalad ang iyang kinabuhi alang kanimo og kanako. Nan makatupong bagod kaniya ang atong pagabuhaton, dili gayud. Kung dili siya ang magagiya kanato kanunay ang atong pagpangayo sama ni David. Nga nangayo siya, nga nag-ampo siya, nga tudloy ako o Ginoo sa dalan mo. Tudloy ako sa imong mga pamalaod, sa imong mga tulumanon. So diha niini atong makita nga diha sa kamot sa Dios nga nagalihok sa atong tagsa-tagsa kataliwala, dili gayud kita mapakyas. Amen. O di kita masukwahi. Mao kanay gusto sa Ginoo nga madungog diri kanato adlaw-adlaw. Mao nay gusto sa Dios nga atong panganduyon sa atong kinabuhi. Kay mag-unsa man kun maato ang tibuok kalibutan kung ang atong kalag mawala. Marang gusto ni David nga magkinabuhi uyon sa iyang kamatuuran. Moingon siya, tudloy ako sa pagkinabuhi uyon sa imong kamaturan. Teach me to live according to your truth. For you are my God who saves me. I always trust to you. Matod pa niya. I always trust in you. Sato pa, salig jud ta kanunay kaniya. Kay kung di kita mo salig kaniya, dili ginato ingnon ta. Dili gayud nato ika ingnon ta mapangandoy kining giingon sa pag-ampo ni David. Busa nini mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal natong matig paminawan. Kanimo nga bag-o pa lamang na matining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Sa dihang mga kaaway pa kita sa Dios tungod sa atong mga sala, gipasiguli kita niya. Pinaagi sa kamatayon, sa iyang kamatayon, na mao si Kristo. Si Kristo nga namatay og nabanhaw. Ug karon nga kita napasiguli na tungod sa iyang grasya, kinahanglan magpadayon kita. Magpadayon kita sa unahan. Dili kita muhunong diha. Kundi ang atong panganduyon sa atong mga adlaw-adlaw nga kinabuhi, ang pagkuha, ang di nato tabunan, ang iyang makamot sa atong pangadlaw-adlaw nga kinabuhi. Amen. Usay kita na maoy no? Kanang kita na bay mulabaw. Mao nang usay masukwahi kita. Apan dili kini mao pangandoy sa Ginoo alang kanato. But siya magkinabuhi kita uyon sa iyang kabubuton, pinaagi sa atong pagpabag-o sa atong mga una-una ngadto kaniya. Amen. Kay siya may makahimo ni anang tanan sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Busa kun anaa ka sa imong kahimtang, nga diin ang imong pagsabot sa Ginoo, ang imong pagsabot sa iyang gugma diya kanimo mabawra. Oras na aron ipaila sa Dios ang iyang kaugalingon diya kanimo og dugang. Kun diya sa imong kasing-kasing, imo usab kining panganduyon ang pangandoy ni David.
ang iyang pag-ampo ni David. Sama sa atong gibasa sa sa inunta sa unahan. Diin kung wala kita o di nato na panganduyon nga mga pag-ampo sama sa pag-ampo ni David. Unsaon nato pagpausab sa Dios ang atong mga nahuna. No? So gikinahanglan nato kining buhaton mga kaigsuonan. Mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Ikinahanglan nato kining panganduyon. Tud kay buot ang Dios nga maisama kita sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Maisama kita kaniya. Kay siya mao ang pinaka maayo nga ehemplo, wala nay makatupong kaniya nga ngayon natong sundon ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Sama nga gipabuhat kaniya sa amahan nga iyang ihatag ang iyang kinabuhi aron siya maoy muluwas sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Amen. Tungod kay di ka man makatupong, makaluwas ka ba sa imong igsuon? Makaluwas ka ba sa imong higala? Makaguluwas ka ba sa imong silingan? Dili kita makaluwas kaniya. Apan ang imong pagsulti ngadto kaniya, sama sa pagsangyaw nimo kaniya sa maayong balita, mao kining tuyo sa Ginoo kanato sa matag usa kanato nga atong buhaton sa atong pagkinabuhi. Ang ato sang isangyaw kun unsay atong nadunggan. Amen. Musa nining orasa, kung wala ka pa ni anang inon passion, wala ka pa ni anang pangandoy sama sa pangandoy ni David, nga tudluan siya sa pagkinabuhi diya sa iyang mga tulumanon, ato kining pangayoon sa Dios. Kay karong orasa ni asya sa atong taliwala. O nagingon niya sa Gipadayag kapitulo 3 bersikulo 20, nagtindog ako sa pultahan ug nagtuktok. Kung may makadungog sa akong tingog gumaabli sa pultahan, musulod ako sa iyang balay ug makigsalo kaniya ug mukaon siya uban kanako. Amen. Mo niyang gipamulong, I stand at the doors and knock matud pa niya. If any hear my voice and open the door, I will come into their house and eat with them, and they will eat with me. Ato pa kay mukaon siya, musaw siya uban kanimo. Mukaon ka uban kaniya. Ngano di na nimo buhaton ang pag-ila kaniya nining orasa. I-recognize siya sa imong kinabuhi. Ug diha sa imong pagdawat kaniya, timailhan kini nga ikaw musunod kaniya. Amen. Sama nga iyang tinawag si David. Aron sa kinabuhi ni David, may sama siya ni Kristo. Siya mong ato mga katigulangan nga diya kaniya na tao si Kristo. Bursa diya kanato nga iyang matinawag nining orasa, di nato tagaan ingnon ta og paglangan nanglan ato kining buhaton kay sa ika-2 Korinto kapitulo 6 bersikulo 2 nagaingon diha. Hallelujah. Kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa taknang akong gikaymutan o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon maong adlaw sa kaluwasan. Nan mag-ampo kita. Di nato tagaan ingnon ta paglangan ang oras, di nato langanon. Ato kining tagaan dayon og pagtagad kay ang panahon hamubo na lang. Og sa dihang ang usa ka tawo tawagon sa Ginoo unsa may naa kanimo kung wala ka mosanong niining adlaw. Busa mosanong kitang tanan nga wala pa makaila sa atong Ginoong Hesukristo. Kay matud pa niya, maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo ug sa kinasing-kasing motuo ka nga gibanhaw siya sa Dios sa Roma kapitulo 10 bersikulo 9. Amen. Praise God. Mag-ampo kita, di ta maglangan, taas tang atong makamot sa atong buhi nga Dios.
Sa mga nagsurrender kita sa atong kaugalingon ngadto kaniya. Amen. Ay kung wala siya, wa tay mahimo. Sa atong pagsurrender, timailan ka na nga atong gikuha. Ingnon ta, atong gikuha ang atong kaugalingon sa dalan sa Ginoo aron siya may matuman sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Amen. Ampo kita. Yes, Lord. Sabat sa atong mapag-ampo, imo akining imong kaugalingon nga pag-ampo. Amahan nga naa sa langit, Amahan nga naka sa ngalan sa imong bugtong anak nga mong Ginoong Hesus, ani amidul ako kanimo, Dios, Ani amidul ako kanimo, Dios. nga usa ka makasasala. Usa ka makasasala. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, pasaylo ako pasaylo sa tanang kong mga sala nga nahimo batok kanimo sa pulong, sa buhat, ug sa unahuna. Ginoong Hesus, hugasi ako sa imong hamili nga dugo nga imong giula ngadto sa krus sa Kalbaryo. Sa tanang kong pagkadautan, sukad sa akong pagkahimugso, niining kalibutana, hangtod karon. Og niini, giablihan kong akong kasing-kasing, og sumulod ka kanako. Ikaw na ang akong Ginoo, og nagatuo ako. Ikaw may gibanaw sa Dios, gikan sa mga patay. Salamat sa imong mga pulong, ug naghatag kini kanako og lamdag. Tudloy ako sa paghigugma kanimo sa tibokong kasing-kasing, sa tibokong kalag, huna-huna ug kusog. Og sa pagsimba kanimo sa espiritu ug sa kamaturan. Salamat Ginoong Hesus sa kapasayloan sa akong mga sala ug isulat ang akong ngalan sa basahon sa kinabuhi. Salamat Ginoong Hesus. Ug salamat sa tubag sa akong mapag-ampo sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ug amen. Ug amen. Kay mila ka naman nga si Jesus mao ang imong Ginoo ug manluluwas. Moingon ako kanimo, welcome to the family of God. Kay ang Biblia mismo nagaingon sa libro sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Apan kadtong midawat og misalig kaniya, yatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Amen. Og kay mga anak man kita sa Dios, kikan sa nangingapin niyang grasya, kitang tanan gyatagan niya sa walay puas nga panalangin. Amen. So makita natong panalangin sa diyang atong kwaon ang atong makamot sa dalan sa Ginoo aron siya may matuman sa atong kinabuhi. Amen. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Mo sa mga kaigsunan, mga kahigalaan, mga minahal nato matig paminawan ang Dios nga tinubdan sa paglaom magpuno unta kanatong tanan sa tanang kalipay ug pakigdait pinaagi sa atong pagtuo kaniya aron makapadayon pagtubo ang atong paglaom pinaagi sa gahom sa Espiritu sa Dios nga niya na sa atong mga kasing-kasing. Amen. Sa atong ihatag ang tanang dungog himaya ang kadaugan pasalamat sa atong buhi nga Dios. Sa ngalan ni Hesukristo akong ihatag ang panahon sa akong kapikas aron sa pagtapos. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Mga kaigsunan, natapos usab ang atong panahon dinhining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Mga kaigsunan, daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung aduna kamoy mga pangutana o mga kadaugan, mahimong inyo kining ipadala o makasulat kamo sa atong email address beatrice_c91@yahoo.com o sa messenger pangitaan lang ang Beatrice Kanapi. Mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal namong katawhan sa Dios, kini ang inyong ubos nga alagad Roger Kanapi, uban sa akong kapikas Biti Kanapi, malipayong manamilit na usab kaninyo ang grasya ug ang kalinaw sa Dios sa ngalan ni Hesukristo maanaak kani. Amen. Hallelujah. Ug kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo mapukan ug makatugyan kaninyo nga putli ug malipayon ngadto sa bugtong Dios na atong manluluwas pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo ang kalangdon gahom ug awtoridad sukad pa kaniadto
karon ug hangtod sa kahangturan. Amen, ug amen, ug amen. Daghang kaayong salamat hangtod sa sunod mga kaigsuonan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Kanatong tanan ng atong nga minahal sa kinabuhi uban kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon. God bless us all and we love you all. Bye-bye. Ay mo kalimot. Ayaw sa mo kalimot mga kaigsuonan, Sa mga pag-share. kaigalaan, sa pag-share ni ining maong atong tulumanon. Amen. Kaysa inyong pag-share, sama sa usab kamo nga kamo mo inangat-kat ngadtos kabungturan haron pagsibya sa mayong balita. Amen. Hallelujah. Shalom. Amen. Hallelujah. Praise God. Dalaygon ang Diyos ulay katapusan. Hallelujah. Thank you, Jesus. Bye-bye. God bless us all. We love you all. Ako si Billy Joe Santos, Technical Director ug Church Elder. I live to glorify God. Maong sa akong trabaho sa church ministry,